Alright, mananom ta kay kung may trabaho ron, nanom ta yata. Dahil dagang tanom. Inatag ni miga ni mama. Kawatan ta ni ron. Dan pa nga burbun. Bacau. Ayan ni. Ugaw itas tanan niya. Ato sa ibalhin o kan. Balhin na tuglaing pat nga dagko ha. Na magbukay sa taog yuta para sa ilang tamnan. Right. Sige. Hello, alright. So mana na tugkay no. Okay na yukay ng mama ya mama. Masunya balinti na. Balinti ya gadlo. Na ako. Yan ang ginagawa niya. Wala ko na kukay na, kita mo. Okay ba? Singa na ni. Singa na. Doble Cora. Dobli kara. 100 pesos. 100 yung palitan na pero naris kwenta na ilado. Bilang ilado ito palit. Uy, bali na eh. Ito nung ba na pila pat? Parang tubo kong pat ba no? Nga. Luma mo ba? Di maka konteto maka. Yan ibalin. So ako nandito. Bandi sila na doon. Dito, ibalin na to, ibalin na doon. Kanan. Nanti tadi pwede tanan eh. Sunod na ko na usay sila na ko. Asa to? Kanan ko green. Green na tanan. Minuang niya. Asa ni kanyo? Bukan kita ngabungkot ang ito ba? Ay, ko ba bay? Balik punuan tagat ato. Balik pun nangguan, balik pun gamot. Satu. Isa niya ma, ikak. Dili, ang tinganan. Wah, may ba mga karait sa inganan ni kamulingana. Ala. Ano dagko mo? Pero kung amo ning ipakita, pero dili na mo ni pangatag. Pwede mo palit, pero wait, ngayon ay ha. Pwede mo bisita, pero wala pa kayo ay tanom. Bisita. Wait, watay. Right. Let's go. Let's buy him this fucking shit. Saan may ako kabalyan eh? Hindi mo kibaw. Ako rin mo balhin, dili ikaw, ako ra. Nanawin ko maos ba na? Kuwat sakit sa dalawan. Ano yun? Sakto kayo. Si mama na ko na eh. Testo ka naman. Nabukay pa siya. May man siyang pagkakon. Hindi naman sa di mamatay. Tubo ganyo. Tubo na. Pero magduha na siya mo. Pero dali, managdali. Oo. So, anong kubo niyo? Ayun, pagkakalis mo. Yeah, mga karet, manin na niyo na ito pagtanong mga bisik ba? Wala ko ito trabaho, inan niya itong buhaton. Sa absent ba kay bagyo nga. Kami rin, nananom sa bagyo. Mga plant, kami pure plantita. Siyara, pantito mo. Huwag kayo milingaw. Subscribe na lang. Go. Notification mo. Hapa ko na yun. Bacau. Ayaw ihapat, James, kay mahal. Ay, nagliyok mo eh. Dili man na pwede dali-dalion, dili man na pwede, kay pulang nagbata ang mga tanom. Ibuta nga dito, oh. Napresal doon ako. What's that? Advanced mindset ba? Dila na sa goal, buhat, largo.
Ah. Sibuk gid. Kita may gamay man gamay na niya. Wow. Butterfly, violet. Ayan na. Inutol na. Makabantay na kaya ba? Palit. Ano yung bagitid ni? Kuan kanang dili ba gid focus ka mo sa Putos katong kuhan. Pearl o kuhan. Jade pearl. Pearl, Jade pearl putos. Balik yapon. Bawa na ka. Yun sa ni. Bacaw. Kani guys, marir ni sila nga nani sa satin photos. satin putos siya. Bawang ga putol yapon. Yagi Mga rare plants. Mahal kay ni. Wala na. Kani ga putol ni. Sino? Lukat. Dari bandari ba? Ito na. You got to be the main attraction, just showing off. Satin. Pagtanom ganin mo, you have to face the sunrise. Kaya ingon sila, aron ang inyong tanong, buhi yun. Maulit sa sekreto. Dako ko hindi ko mina ni Ngayo. Tanawa din ako sa siya. Iwa itubo ko may sandok. Me and my baby, those Hollywood nights. Crazy, crazy, those Hollywood nights. Me and my baby, those Hollywood nights. Those Hollywood nights. Anaon siya kung tanong din. Dakon naman siya usa ka buo. Hindi mo na siya nilutong. Kaya, para. Those Hollywood nights. Me and my baby, those Hollywood nights. Crazy, crazy, those Hollywood nights. Me and my baby, in the backseat of a car. So never, never, never let me get that far. Pero para dili sa pirmi mabasa. Kaya ni mga tanong ba, dili siya kinanglan mabasa. Pirmi. Plansyon. Pili lang ang forward ng may ulit. Hindi mo yun sa kanang waiting mo. Siya, ano rin siya, ang yuta niya, kay nice man ang iyang soil, dili na to ilisan, ato lang iad lang na nato. Kay baga, dili siya ma-culture shock. Culture shock o ma-soil shock. So, manata. Ato sa tay, tanaw na itong mga kuna, itong mga right. Mana, ito ang tanong ma. Susuroy na mga, muro na mga tuwan, naunsa diya. Ay, sa pahuway pa ko, nagtanaw ko sa ito, ikapal. Ito na uman, ito na balintanan. Tawa mga. Tangan ko lang. Nabali na wapa, tubag. Pa! Katudeng na dito, sa dito day. Ay man, Kato ka na tanan, nahuman na na wapa. wala pa. So nahuman day na ya, nahuman naman good. Kabad ni mo eh, di mo ka ba masabay? Bacaw. Sa video na oh. Naman na yung last nga gibalhin no. Ini. Problema ron, asan ipamutang? At taas nyo. Bunga kayo na ba? Bunga kayo. Tumanitan na namong nabalin. Ako siya yung tagso. Dito marutag weird. Mga ni siya tanan na, di na ta magso ah. Last itong aso.
Na siya na napaya sa kaplantay. Oops, di ha. Bad. Tara. Darang! Nabali na nung. Pero na pa may igbabalin dagan. Pero sunod na po. Kita na sa video. Subscribe niya. Notify. Ring the fucking bells. Ha? Bye-bye. Alright.